Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa kaayuhan sa tanang mga masakiton, labi na gyud ang naapektuhan nining COVID-19. Og nga unta magmalampuso ng atong paningkamot sa pagwagtang niining maong pandemya. Ato sang iampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa mga tawo nga nagtabang nato dinhi, ato mga benefactors and donors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo, kay kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo, makaginhawa kami luag. Unsaon namo pagpasalamat ang Dios tungod kaninyo ug sa kalipay nga inyong gihatag kanamo atubangan sa Dios. Sa kinasing-kasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabii nga iya unta kaming paanhaon kaninyo ug pahatagon sa tanan nga gikinahanglan sa inyong pagtuo. Hinaot unta nga ang atong Dios ug Amahan ug atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug mabalaan atubangan sa atong Dios ug Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanang pinili niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug magawit kami sa kalipay. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug magawit kami sa kalipay. Gipabalik mo ang taong ngadto sa abog,
Nagaingon ka balik o mga anak sa mga tao. Kayang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, uingon og usa ka pagbantay sa gabi. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug magawit kami sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw. Aron makakabot kami og kinadman sa kasing-kasing. Balik o Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug magawit kami sa kalipay. Sa pagkabuntag pun-a kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami sa kasadya ug kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang may gugmaong pagamuma sa Ginoo nga atong Dios matuunta, magpalampo sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Magpalampo sa buhat sa atong mga kamot. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug magawit kami sa kalipay. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaing. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlawa muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takda nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan og maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung siya daotang sulugoon,
Muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon, ug inom, uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa niana kaadlaw nga wala niya paabuta, ug sa takna nga wala niya hibalui, ug tagod-taguron siya sa agalon, ug pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa makapahatag nato kahingawa o kabalaka kanabitang magsugod tag himo og atong kaugalingong schedule. Maghimo lagi kag imong schedule nya medyo di maigo sa schedule ang imong paghitabo sa kinabuhi, maratol dayon ta, no? Nya usa sa mga gusto ni Kristo nga dili ta maghimog schedule kanig yung pag-abot sa Ginoo. Ayaw paghimog schedule kanus amo abot ang Ginoo, kanus ani mo dawaton ang Ginoo. Unsa may schedule niya, kana kunong takna ngawa nato paabuta, mao gid na iyang iabot. So maro-maro gining Ginoo, no? Kana bang moabot siya nga kanang wa ta magpaabot niya. Nakasabot mo na. Wa. Kamo na kuyaw kay nastanan. Muabot siya sa takna nga wa ta magpaabot. Pasabot, mukalit siya abot. Niya mao na siya ang atong gitawag og dili schedule, kung dili pangandam. Pangandam sa iyang pag-abot. Andama niya unsa may atong pag-andam. Matud pa ni Kristo, magtukaw ta. Magtukaw. Ang problema, og di ta kahibaw kanus amo abot ang Ginoo, o unsa may mga timailhan nga ang Ginoo miabot. Kamo kahibaw? Wa mo kahibaw? Kanus amang ka makaingon ni anang Ginoo. Nusa man? Wa man day mo klaro. Unsaon na to pag-andam og pareha niya datong old story nga sige siyang pangandam niya pagka lagi katubang gipadamgos Ginoo ba nga moabot siya kay adto mukaon siyang balay niya dalagang ulay to siya maldita kay tanan daw kay siyang mga tanom daw kay siyang mga bahandi ana pero gipadamgos siya sa Ginoo bisita niya ko sa inyo ha ugma. Oto alas 12 siya nagdamgo pagka mga alas 4 plus kadlawon ngandam na siya kay abot kong Ginoo andaman niya pamahaw. Sus ang niabot hinoon kay ang iya manoong silingan nga nakautang niya mopadugang manog utang noon pastang lagutan niya siya kung hasol-hasol kay nagpaabot ko sa Ginoo paulis inyo. Atong ni uli siya ngadto sa ila wa mamoabot ang Ginoo abot alas 11 alas 8 nagandam lang sa siya paniud to. Sus ang kadtong mga bata nga kawatan kaayo og kaning mga tanom niya mga bunga sa iyang bayabas kawaton mga bunga sa iya ditong mga tanom ba mao man ni adto nga mangayog pagkaon gipanghapak pa niyag bato siya hasol-hasol mo rin pamati yung tanom mo mga buanga mo nagpaabot ko sa Ginoo ay kog hasol-hasol ni hapon na lang wa maabot ang Ginoo ning abot talaga alas 5 sa hapon, wa man Ginoong niabot. Di andam na sa siya panihapon, siya basig panihapon. Kaya ingo man siya mukhaon siya nga rin sa balay. Basig panihapon, andam siya panihapon. Pagka mga alas 7 na hapit sa gabi, wa man Ginoong niabot.
Ang niabutin ng nanukto kadto manoong iyang igagaw nga adik estanan ba nga gikas prisuhan. Ning ingon manoon nga mo kaon unta siya kay gutom lagi kayo. Ingon din siya sa mangawat sa kadring buanga ka. Balik tanoong kas prisuhan noon. Iya gyapon gihingin lang. Hangtod na lang nagabi nakatog siya siyang wasan siya kaon-kaon kay gahuwat siya makigsaos Ginoo kuno nakatog siya. Damgo na sad siya. Abot sa Ginoo ingon din siya ikaw ang Ginoo ka bakakon kang dako. Nang wa man ka mo lahos og ari. Papadyo ko nimo sulti so nang kay sukad pa ko alas 4 sa kadlawon. Panganda man to, wa gyud ka mo ari. Ang Ginoo, ikaw mo iwa ka bantay, katulo ko niya na sa inyo. Nianha ko pagpamahaw, nianha sa ko pagpaniod to, nianha sa ko pagpanihapon, imo ra man kong giabog. Nakasabot mo sa istorya? Wa mo kasabot eh. Ang pag-abot sa Ginoo sa tong kinabuhi dili kanang muraog kana bitang kunsa gikas langit nga murag nay Ginoo dili na mao. Pag-abot sa Ginoo sa kalibutan didto na tao sa pasungan miagi pagid siyag siyam kabuan diha sa tiyan sa usa ka yano kayong babay si Maria. Yano ba? Kanang di siya mabantayan. Mo bitang moingon siya moabot ko takna nga wa ka magpalandong kay muagi man si aning pinaka-ordinaryo kayong hitabo sa tong kinabuhi. Mo na diri sa unang pagbasa gipakita ni San Pablo unsaon di ay pagpaningkamot nga makakita tag Ginoo kanang gugma ngadto sa atong isig ka tawo. Mo tong nagsige sa ingon nangandoy gud ming magkita ta pag-usab. Kana bitang mangandoy kas imong isig ka tawo? Kamo nangandoy mo ang imong silingan mo ana sa inyo? Nangandoy ka? Labi na nang sigig pangutang nimo, nangandoy ka nga mobalik og bisita nimo? O ano? Kanang panahon na mao na ting bisita sa Ginoo. Ngayo na nimo additional nga utang. Nya, moingon ka, hala, ang Ginoo na ni. Moana ka. Pero giklaro ba yan ni Jesus pagsulti? Ningon ba si Jesus, unsay inyong buhaton sa labing ubos sa inyong isig katao, maunay inyong gibuhat nga rikanako. Kaklaro, ana. Unya usahay, di kita na mangandam. Kana bang labing ubos? Kana mga mangingilad, kana mga kawatan, kanang gikas prisuhan, mao man labing ubos. Kanang kabit sa imong bana, kanang ex sa imong asawa, nga hangtod karon sige gyapon silang text. Ana, ug mo na mo anha. Ang saman malipayon kang mudawat o masuko? Hoy tubag mo eh. Mga labing ubos magunagod. Pero kang pare mo imo anha gatuo kag maunay Ginoo, maunay mangingilad. Mailad jud kana eh. Wa gitaroy para pambayad sa kuryente simbahan dahil na hotdan tas pila may bayranan pa der mga 60,000 man ay sus oti ay 60,000 para guna simbahan para guna sa Ginoo. Oy ni anha ang mga bata nga kada magsigig standby din kay piso mami papakon ko nang unin nyo no panguli mo sa inyo bawal ba mga bata laglaag quarantine ba yaron? Isa piso lang. Ana. Di jud ka mo hatag. Pero igadtos pare, hatag kag. Kisa may mangingilad ato. Di tinuod sa tong gisultis pare. Oy, putlan ng kuryente kay unsa naman lang sa ihogs kolekta karon na perti mang imisikyo lisod gayo sa pagkolekta. Aya bi karon kisa may imong hatagan. Hatag kag piso ato mga siaw kay mga bata. O karing pare nga mura kunog buutan. Bikin sa may imong tagaan. Ang pare o kadto mga bata ang siaw. Pare. O na magkuan ta ba maghimutag atong kaugalingong standard patay ka diha.
mao na ang mga santos, sama ni mga apostoles, sama ani nila ni San Pedro, ni San Lorenzo. Nga malibog ka ba nganong nagpakamatay man sila, nga gitagaan man sila chance aron dili mamatay. Gisigihan man sila pahunat unsa man. Mubiya ka sa imong pagtuo kay buhian ka namo. Digi ka mubiya, patyon ka namo. Nganong nagpakamatay man si San Lorenzo? Nganong nagpakamatay man si San Pedro? Tungod kay nakita nila ang Ginoo dihas mga taong mupatay nila. Nga naman, ubos kay sila nga pagkatao kay wa sila kailag Ginoo. Kani mga taong wa kailag Ginoo, mao ni ang mga ubos kay mga tao. Mao ni ang mga tawhana ang luoy kay tanan. Nya kitang nakailas Ginoo, kita mo'y mutudlo nila nga naay Ginoo. Nya unsa ni mo pagtudlo? Pagpakamatay para ng imong Ginoo. Una si Jose Rizal atong gihimong sana national hero. Kay nagtudlo siya sa mga Pilipino nga ato ning nasod, mutong daghang kay sa gisuwat. Ayaw mo pagsigig sunod anang naang mga foreigners. Ato ning nasod, ato ning higugmaon atong nasod. Ang iya ba nationalism ba kanang pakita niya siya. Nya unsa may atong pagpaila nga nagmahaltas nasod, siya pagpakamatay. O atong gapa kuan siya sa tawag ato katong sa tawag na gi baril siya unsa gi kuan siya bagi amo lagi na patay siya ba des tubangas mga tao sa tawag na kanang limot man no firing squad o kana de niya si kuan si Andres Bonifacio ang iyang gipakita siya away tayo so di ta magsilbi sa bahala na pakapatay ta patay gid siya pero namatay gid siya sa pagpakita nga labanan taning atong nasod kay mituo kang ato ning nasod tanawa karon ang mga Pilipinos kasagaran unsa may ginahuna abroad siging abroad kini ginahuna karon sa kadaganan abroad ko kay sus anhita din sa Pilipinas patay ta way mahimo wa tay kalambuan din sa Pilipinas gitamay nato ang atong nasod na karon ari sa tas Ginoo musunod kas Ginoo basin siya ko di magsilbi kanang giingos Ginoo nga ibaligya ang tanan og ihatag ang halin sa mga kabus di na mahimo unsaon ko taw na pagkahimo unsa naman lang ta mga matay tas gutom ana no ana mandayon mo pasaylo lang og kapito ngigagod magsalig ng buang-buang unsaon naman lang pagkamatngon ana niya siyang sayop sige lang kag pasaylo niya sayop ng gisultis Ginoo bantay mo diha kanang naay mangawat sa inyong butang ayaw nagbawi sa ngigagod unsaon anang kawatan magsige kon ipapriso na haron magdina magsamok-samok ana no niyang gisugos Ginoo kung naay mukawat sa inyong butang ayaw nagbawi puni hinoon dugangi di na ninyo sundon hoy tanawa kung may musagpa sa imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas ngigagod wa magina nako patugdunig lamok ning akong aping hapakon magina akong lamok ikaw na no buang-buanga ka musagpa ka nako bantay lang ka nako way sukod baus ana no nya na musunod mo sa Ginoo nga ipasagpa lang now galisod mag-imos ingon nga atong tagaag birthday si Mama Mary palit mo aning Mother Mary's Healing and Deliverance tag 1,000 ana galisod mangani ta mingo mo kita sa saon lang ning ako diring kuan nya kusog mo mubayad anang kuryente kanang bayad anang naang tubig kisa may gahatag anang kuryente Ginoo kisa gahatag anang tubig Ginoo ya kanang di man mo ka-share para sa Ginoo in kapara mong guna nimo pa din kay kamay na maligi ana di ilawas na nato ihatag na nato ngadto pero nindot sad kayo nasa yung mga depressed ninyo hindi tayo joke lang daghan sang parehas ninyo nga muhatag sad karon ko dako na kay taghalin 4,076 na atong halin daghan na pakta
25,424 na lay. Kuwang. Ambot, wa naman mo text na ako itong mupakyaw. Pakyaw. Pakyawon ko nun ba? Ipapakyaw ka ni natong Manny Pacquiao, no? Oh. Ndota ka ha? Bitaw, joke ra na. Pero ang punto lang nako, kani ba ingon ani na ay mohangyo nimo para simbahan. Meeting bitaw may gahapon sa kaning board ba aning kaning gada aning pagtukod sa kapilinha kanang tres patron sa to pastorin host limot mo ko to tres pastorin host di Fatima mo kanang kuan nag meeting mi ba tulo may kabukpari gahapon nagkita stand rin no tulo raman ta kabuk na ning kamot ani para ang tanis diocese adapan re ayan na lang nagkuan na kay ang ato sa mga igsoong pari no busy kay na sila sa ila sa mga project nako ako naam sa koy project sa di am koy ako ingon sa tong usa ako di ay wa di koy project naam sa ko nya nganong kita may nibuhat ani siya ay para na lang nig malangita kay daghan na ra batag maintenance karon kaning amo pamasin na lang niya nga malangit ang tataan kay nanarabay mga maintenance dili na ayaw pamasin maugid na ang siguro maunay saktong pagpangandam kanang di ka magsigig huna-huna sa imong kaugalingon kung dili ang imong huna-hunaon ang imong isig katao ayaw pagsigig huna-huna sa imong panginahanglan kung dili ang panginahanglan sa uban si San Roque hasta gani ang iyang kaugalingong mga panglawas wa na niya huna-hunaa natakdan siya sa iyang sa sakit atong iyang gipangatiman iyang gihatag ang tanan ana mo nang nga santo sila si Lorenzo Ruiz wa maghuna-huna siyang anak sa iyang asawa nga iyang gibiyaan nagpakamatay siya aron paghatag og tin-aw og lig-on nga timaan nga kita di ay anak sa Ginoo ug ang kamatayon dinhi sa kalibutan lumalabay rada dili na siya mo'y tinuod nga kamatayon ang tinuod nga kamatayon mao ang pagkawagtang sa Ginoo sa atong kinabuhi kanang sala ba karon daghan kay ta hadlok sa COVID hadlok pag yun magpabaksin pero di mahadlok sa sala kanang sala sa kadawo kanang sala sa pagkaigihan sala sa pagdumot sala niya ng pagsigigihimo ng mga laway kanang ang sala ng sugal hubog-hubog kabit-kabit premarital sex same sex union mga sala man na siya graft and corruption di kita mahadlok pero COVID hadlok kayo baksinan hadlok na sad hadlok mamatay pero dili mahadlok nga makasala nga ang sala purti manang mupatay mo na puntos Ginoo ya mura mo nasuko na nako sige na andangon tanan pagampo sa katawhan diha sa kaalam kita gitudluan sa Dios sa pagpaabot sa iyang pag-abot sa atong kinabuhi busa mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon Ginoo dungga kami Ginoo dungga kami alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga magmatinud-anon unta sila sa ilang mga saad magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga kami alang sa kalibutan diin ania kita nagpuyo nga hatagan unta kita sa Dios og kalinaw ug kauswagan magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga kami alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga kami alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga kami alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity
nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga igsuon natong nangamatay na, nga ang kahayag ni Kristo magdanag na kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, mahigugmaong Amahan, dungga og dawata ang among pangamuyo, nga among gituboy diha sa mapaubsanon ug matuhuon nga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. You say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa, matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, og nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langitong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karon,
Nagpahimayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kanimo, Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong agipabot ko, ang dugma kong kabusi hatag mo karon. Ayaw itugot nga akong mahilayo. Ako sa hugot nagatun, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, nga dumbo ng imong pagkawan. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Hiyampo mo kami. San Jose, Hiyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Hiyampo mo kami. San Roque, Hiyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Hiyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Hiyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Hiyampo mo kami. Manindog, usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang presensya sa Ginoo, divine presence. Pero ato raning masinati kung naagid nato ang gugma ngadto sa labing ubos. So sa makausap pa, update sa atong nahalin. So 4,076 na ang nahalin. So 25,424 ang nahibilin. So pakpaka na to ang mga tao nga nagpalitan. So ako lang i-breakdown kay daghan mamianing pare. Kita dinhi usa sad ta ka nag-maintain sa mga kuning pamaligya ning slots. Namaligya po sila dito, Senyor Ruben, sila si Father Lyndon Ruiz, Brad Reynald. Nya gitingob lang tong ila. So nga ang lugar gis ato dinhi ang nahalin is 3,458. Ang ila dito so far 618. Mo nang ilang nahalin sa dito. So daning mga sa kabuwan, hapit mo sa kabuwan. Ato dinhi mga duha pa semana kapin. So tigomon lang ni siya. Tipunon raman gini kay usa raman. Kuan ato raman sang irimit ngadto. So salamat ta ani. Lipay kaayo ang atong board sa kuan Tris Pastorinhos,
di Fatima Foundation tungod aning maong kalambuan. Nya malaumon ta nga magmalampuson ang construction sa Kapilinha. Dako kayo ni siya nga makatabang sa atong pagpalambo sa atong debosyon sa mahal nga birhen ug kasuod nato ngadto sa Ginoo pinaagi sa mahal nga birhen Maria sa Fatima. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kayo'y may katungkulan